usahan dili paryente. Na kay dili man siya paryente, dito siya suod sa dili paryente. Pagsuod nila sa utahan kung katiguban ka na to, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puyuban ka na alang sa mga namunuan sa pangagamahanang sibil, nga ilang taong iluhon sa kanunay ang mga paginahanglanon sa mga kabos o nagkamalisod sa atong katilingban o mahatagan sa nanaling pagtagan. Mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka alang sa tibuok kalibutan, kansang mga kasing-kasing bulog sa pagpasalamat. Naunta, kining mga kasing-kasing mao ang moabi-abi kang Jesus na manluluwas sa iya kunyang pagbalik. Uban sa kahayag ko, Ginoo, puyuban ka Alang kanatong tanan nga aniha dinhi karon, uban kang Padre Aljan Menyusa, nga pinaagi sa gagmayng simbahanong katilingban, mapinantayan unta kita sa mga tilimanon sa presensya sa Dios ug magmakugihon unta kita mabuhat sa mga utang alam sa kahimayaan sa bata Jesus nga miguyo uban kanato. Mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka alang sa kalinaw ni hilingan ng Tiburaan, nagkasupakit ng mga kanasuran, na unta dinig panahon sa Pasko, ang tibuok katawhan sa kanunay, mangita ang paagi aron sa pagsinabtanay, upang tinabangay, alang sa tugmaran, layuhan sa tanan, mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka alang sa usa ka hapsay, usay o patinudanon pinilihay sa tuig 2025 nga unta ang tanang mga lungsuranon kanunay mangita sa tinudanay nga kalambuan nga makahatag og kaangayan sa tanan sama nga sa Dios nagpakatawo sa pasungan alang kanato ug sa atong kaayuhan. Mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka Alang sa atong banay at ikiranhon nga sasama sa balaang banay ni Jesus, Maria o Jose, sa kanunay may ipakita ang lawom nga pagsalig o pagtuo sa Dios ug matutog kini sa mga kabataan ug mga kabatanunan isip paglaom sa maabot na henerasyon. Mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka Alang sa tanan natong mga igsuon nga miunagan naton sa pagkabog sa lahing kalibutan, nga unta ang Ginoo nga natawo diri sa kalibutan, magmaluluyon kanila ug pasayloon sila sa ilang mga kasalanan ug pagadawaton unta dito sa panon sa mga balaan. Mag-ampo kita. Ginoo, puyuban ka Ginoong Diyos.
GM. Uy, woman doon si GM na rin GM. Merry Christmas. Merry Christmas, Mama Jima. Dahil isa ka sa Kristano, mahadlok pare. Baby Jesus. Merry Christmas, Baby Jesus. Merry Christmas. Uy, Merry Christmas ninyo mga fathers. Uy, kamusta man mga fathers? Oh, daning mga fathers sa tagdagmat ito, uy.